lang hilin eh. Gaaw na kaya kaya nakabulinis na ano ko. Hi, good morning. Good morning sa tanan. Salamat Lord. At John 16 na deron. Grabe oras, grabe ang panahon na dirakado. John 16. Kuanderon birthday deros papanikia. Okay bang pala edad. Happy birthday diha Dan Gomez sa Taiwan. John 16. Gaba-gabaan ako kay John 25 man tong papel sa hangsuga. Wa pa na ma-surrender. Wa pa membership. Mabita pa ko ni ulig Alicia. Kay ngita pa ko kuan mamiso bitaw kaya mga agi lagi na itong ano ko sa Ilanora awang gagaw sakto ra pud in taon mabito nakalatan ko diya Sabado kita mismo Majuli kaya anang sawang mamalay ba to batong bugas nakamalit mig tuwas bitek taod po ko maka kuan tong sa kadatong pagpista sa senior San Antonio di Padua pagkaugma wala ko ka balik ako kabakod tungod siguro itong pizza 11 nga hanap ko kadjog di panglabhan ponder ang agaghang puna napikanding bantay sa mga kanding nga muro nahurot na ang ahang malbiri diha panamatan-aw. Good morning guys, tanan. Noel Dominguez watching sa Cebu. Mayong buntag. Ginalin Elibera, good morning. Jet Mendoza. Mayong adlaw sa tanan. Ni Idina Urada Kanyiti. Good morning diha madam. Vilma Makabalo. Mayong adlaw sa tanan nga perming nag timbaya sa ang payag. Salamat kaadto. Labi na ni Ma'am Yuning Ayop. Good morning ma'am, kamusta? Kaya ba ako nakakakanunay sa ahang payag nagsubaybay. Salamat kaadto sa perming pagsubaybay nindot sa ahang payag. Natanggong pabito ko danis bayan ni Herlin kaya niya mo putla si Herlin din eh skiya nagpatrabaho hinay-hinay kay kasi pag pintahan anam-anam isang patrabaho na rin nagpapinising siya anam-anam isang kwartong kaya di ay kay mabilis sa darog panahon kisod mangitag mamiso. Pabitaw ko mo sibog og Alicia sige chat sila sa bingbing las na message panugos na nice mga kamao mo message dinay na burato message siyang gahapon nga paulian lagi ko no ko kay parang mahaman ko no tong ang pasuga mo nang ko kay bawagan ko makauli gat po ko sa hingagaw mo sa tagasub ugan sa ko padyutihon og utro wa pangpod mo chat ko ni jawagan sa muulig Alicia kay basig mo hit sa pug ko kaya ato man sa Alicia mauli sila magulian man ang Alicia wa kapod mo reply og ano sila ka uli pause. Kamusta di ay ni Ma'am Almalim? Good morning ni Ma'am Siri Ulrich. Kapit nag August ma'am. Muli makakag Pinas.
aron maka-extra na pagudihan nimo or order na pod parang makahatod na pagkong Valencia kay ngaron das ni aging tuig ngaron din man sa Pilipinas hindi naman po ito nga muli hidya o kuan kamusta din ni Norlina Abdullah, good morning ma'am, kamusta pod? A few moments later. La, construction ka ka. Ginoo ko. Ano ka day? Ano na eh? Kasi sa kating ito ang. Ayag. Hindi na ko ni magayag, hindi na nagmasa. Juga lagi to si Siga. Ano man naman kay bugat. Oh. Ha? Sa lababo? Gipawang sa ilaw bi kay kuan magagas. Adun pa na. Lisuan ang ilaw. Nay malisuan ang ilaw. How din ay, how kay dihan na ituang. Yara tuang kilid nga na. Lagi kilisod, kilid. Sa pangkariyan diyan tuang sa mga mamang ka. A few moments later. Ato nang utan asal ng lugar ha, mo ni lugar din is Patrocinio. Kurtis o na pag bayan ni Angelito panibay ni kanit kalabangan pa ni din sa una. Karon daghan na hala ni daghang tambis so kuan oh. Daghan na kay tapok-tapok naman lang mga egsuunan kanang blue mo nagang hairlin kandalis at bala na politing bajen para sa ilang maguwang. Pero sa una jud kanila lugar lagbangan jud ni. Kanili mo ganina kita man tatay sa una og kuan kanang garden ko basa. Nanan tungdan sa kanang tandem sa una. Karon daghan ang bahay nagtapok. Hala na daghang tambis des manukan oh. Mo ni. Sorry ko painit ko kadijot. Sa una jud solo pa ning baja kahili mo ganang ilas Angelito tumoy karon dikit-dikit na. Mura na pag nas Manila. Kani ibabaw no kan dari dapit minteryo. Mo nilang lugar Patrocinio Curtis. Halaghanang tambis adto oh. As kang luod sa agkuan kanan ay malbiri. Taman-taman majagkit-kit sa kanding. O ana makitig kanding pud ba? Bis kay namunga na. Namuwak na wala ni dahon. Kiban man des kanding. Naupaw. Bagi bunga. Ato galing sili kay di kanus kanding ang dahon. Kapayas kaon. Nagsili na hawa man siya. Kamaw siguro pagkanding nga. Kadag siguro paghangan.
Nakahimbrim ko daris ko ang tatay, limukon, kay kan kus gawas, na maging tingog nga langgam, limukon, ay nagtingog limukon. Pwede ba ako dari ko mananguan, managot, arang mapalik ng tatay, ag limukon ka, hinamdam ko tingog sa limukon na aari. Sa kahirlin, pangad sa ijahang na, punuan na sa likod. Kadang nga kadungag nga, ag tingog sa limukon, ang tatay na kainumdum ko na dari tingag ag limokon sa babaw. Ay katingag nga limokon. Problema likos katong mga kuan na nga upaw. Iupawan man sigtaman arang kaloy kadto iupawan agang milbiri. Bis kay gikaan na tong kiya ag bunga wala nun dihag dahon madumbo. Dadon pa baka nagka dagka ng bunga nga na pahak naman kay upawan. Ipuan sa mamunuwing kanding hanggang Milbiri. Bye-bye. Kita-kita ta sunod. God bless. Happy weekend. Itong tanan. Camping.